sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, maginusul kita sa itong mga sala, aron maandam kita alas pagsaulog ni Santos nga Misa. Magampo kita, o Amahan, gihimo mang bugos sa kaminyo nga usa ka balaan nga misteryo, o sa katimaan sa gugma ni Kristo alang sa iyang katauhan. Patalinghugi amo mga pagampo, alang kang Jervy, Brian o Priscilla Mary, uban sa pagtuo kanimog sa usagusa. Nagpasalig sila karong adlaw sa ilang panaghigugmay. Ang ilang mga kinabuhi mahimunta kanunay nga mga saksi sa katinuod sa ilang gugma. Kini among ipangayo pinagi sa Manong Kristo imong anak, nga buhi gariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Unya mingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga maginusara ang tao. Himuan ko siyag kauban ug katabang ngangay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam ug gidala niya sila ngadto sa tao aron iyang nganlan. Bisag unsa ang ingalan sa tao, sa matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busa, ginganlan sa tao ang tanang kahayupan ug ang mga langgam, ingon man ang ihalas nga mga mananap. Apan wala siya'y nakit-an nga angayng ikauban ug katabang. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao, ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug gusok, ug gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babay, ug gidala niya ang babay ngadto sa lalaki. Ug miingon ang lalaki, ani aragayod ang sama kanako. Bukog gikan sa akong bukog, ug unod gikan sa akong unod. Babay ang ngalan niya, kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug mausa sila. Silang duha pulos hubo, apan wala sila maulaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo.
kaluoy niya, way utlanan. Ang iyang tuong kamot sa Ginoo, iyang gipakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay, kundi mabuhi. Isang yaw ko, iyang ngalan. Ang adlaw naghimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmayan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanton. Sa Ginoo nahimo kining tanan. Kahibulo ngan sa mata. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmayan. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug Pagbasa gikan sa unang sulat sa mga taga-Korinto. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel. Apan kun wala ako'y gugma, sama ra ako sa saba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtagingting. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit nung mensahe, makabaton sa tanang kahibalo, ug makasabot sa tanang tinago. Bisan may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako, ug ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapailubon ug maluluyon. Dili kini masinahon o tigpanghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos.
Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuuran. Ang gugma mapailubon, mutuo, mulaom, ug mulahutay gayod. Ang mga pagpadayag sa langit nung mensahe, lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsulti lahi nga pinulungan, mawala, ug ang kahibalo, mahanaw, apan ang gugma, dili gayod matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ko ikaw, O Ginoo. Pipila ka parisiyo miduol ug misulay pagbitik kang Hesus pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag siyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa nining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki o babae og miingon. Tungod niini ang lalaki mubiya siyang amahan o ginahan, ug mutipon siyang asawa, ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundili usa lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong hapon sa tanan. Ngadto ni Jerby Brian o Priscilla Mary, dunay importante nga angayan buhaton ninyo human sa pagdawat ninyo sakramentos kaminyoon. Inyo naman ning gibuhat, ako lang nga ipadayon ninyo. O ayaw gininyo kalimti. Ilabi na diya sa sitwasyon ninyo sa inyuhang kinabuhi nga minyo nga maglagyo magyud mo tungod sa tawag sa sitwasyon sa inyuhang mga trabaho. Og importante gayud kini nga inyong buhaton kanunay ang communication ninyong duha ipadayon. Gihimo naman na ninyo karon, maunay nag-sustain sa inyong relasyon. Kay lagyo na magyud mo daan sa inyong kinabuhi tungod sa trabaho. Ipadayon ninyo. Ug ayaw mo pag-set og rule sa inyong communication. Nga moingon nga ikaw gyud una og tawag, ikaw una og chat. Kung dili, kamong duha, nga bisan kinsay makauna, o kinsay muuna. Kayong mag-set mo og kanang ruling nga, maugid na, kinahanglan nga si Jerby may muuna og chat. Niya og mabisi si Jerby, tungod sa iyang trabaho, unya, buntag pa, udto nagpaabot na si Priscilla. Hantod nahapon na lang, sa may mahitabo. Sa sunod nga mahitabuan na, posible ang sunod mahitabuan na ay mga kahiubos, pangluod, o kaha, silos. Pero lisod po na, magsilos, yatas Jerby sa barko niya. Lisod po. Mao na nga yung pag-set og
kanang ruling sa inyong hangwan nga mao'y muuna. Kung dili, kamong duha magsinabtanay. Nya maura na usa nga ako angon nga importante kaayo ninyong duha. Di na ta magisgot og daghan kay daghan na mo hinumduman. Busy pa mo sa trabaho, busy sa paginabuhi, daghan pa mo hinumduman. Lisod na. Pero kining maong communication ninyong duha, mahimo ni nga maoy makapalahutay ninyo. Kung diha sa inyong kinabuhi, magbaton mo ining kinaiya, nga importante kaayo nga mga kinaiya nga angayan batunan sa usag-usa, labi na sa magtiayon. Nato, ilabi na gyud sa magtiayon. Kining kinaiya sa pagkamapausanon. Mahimo lang nga maayo ang atong komunikasyon sa usag-usa, diha sa pamilya, diha sa katilingban, diha sa magtiayon, banag asawa, kung naa nato ang kinaiya sa pagkamapausanon. Ug mauni ang kinaiya nga gipakita ni Kristo. Mauni ang kinaiya nga gipakita sa Ginoo nato. Nagpaubos siya siyang kaugalingon, mianhi siya sa kalibutan, aron luwason kita gikan sa ato ang kasaypanan ug sa atong kasalanan. Ug mauna, Jerby, Brian ug Priscilla Mary, batunin ninyo ang kinaiya sa pagkamapausanon aron nga dili mahimo nga dili moabot sa punto nga kana bang mahimong rason ang dugay nga komunikasyon nga magsapot-sapot na, magluod-luod, magsuko-suko na. Og ang ikaduha mao ang pagkamapasayloon. Wala gyud tao nga nahimong perfect diha sa iyang paningkamot tungod kay gihimo ta sa Ginoo nga dili hingpit. Masipyat gyud ta, makasata. Tinukmod sa tawhanong kahuyang nagyoy mga kasipyatan. Ug dawato na to na. Dawata na Jerby ug Priscilla nga dili gyud mo perfect sa usag-usa ninyo. Aron ginamit ang mapausanong kinaiya makasabot mo sa usag-usa ninyo. Nga dili moabot sa punto nga magpataasay mo sa inyong garbo nga lisod ang pagpasaylo. Ug mauna nga kinahanglan gyud ang pagpaubos sa kaugalingon aron makapasaylo. Ug ang ikatulo nga kinaiya nga kinahanglang batunan ninyo diha sino pa nag-uban isip banaw asawa. Mao nga ipadayon ninyo ang inyong pagkamahigugmaon sa usag-usa. Di gyud tingali ta mo abot dinhi karon kung wala ang gugma ninyong duha. Ako di gyud ko maabot diri ron og wa pa mo magkahigugmaay. First time nga wa ko katambog ordinasyon sa diocese tungod ninyong duha. Nga sukad 2002 ko na pari matag na ay ordinasyon sa diocese naagyug ko tungod kay kahigayunan pud na nga mag-renew ko sa ako ang vow sa akong ordinasyon. Pero akong gipili nga niya nakig-uban ko ninyo. Ug maunay inyuhang paningkamutan nga mapadayon ninyo. Kung unsa man ang gipakita ninyo paghigugmaay sa usag-usa, gikan pa sa una sa nag-uyab pa mo hangtod karon nga niabot ta ining pagdawat sa sakramentos kami niyoon, ipadayon ninyo og gani mas labuan pa ninyo, dugangan pa ninyo aron mas malig-on pagyud
ang inyong panag-uban isip bana og asawa. Nga bisan pa man kung maglagyo mo, tungod niya ng gugma nga inyong gipadayag sa usag-usa, makalahutay mo. Ug labaw sa tanan, pangayuan ninyo ang panabang sa Ginoo. Tungod kay walay mahimo ang tao, bisan unsa pa man ka bright ang tao, bisan unsa pa man ka adunahan ang tao, bisan unsa pa man siya ka inila, nga tao des katilingban, kung wala ang Ginoo sa kinabuhi, mahimong walay kapuslanan ang tanan. Jerby Brian o Priscilla Mary, pagpaduol kamo sa Ginoo. Himuan ninyong kabahin ang Ginoo diha sa iyong kinabuhi nga minyo. Kanunayan ninyo ang pag-ampo. Tagain niyo panahon ang Ginoo nga mag-ampo ug magsimba. Aron siya kanunay mugian ninyo. Og pangayuan ninyo ang panabang sa tong langit nung inahan. Kaya atong langit nung inahan, maoy gihatag sa Ginoo nato nga lig-on nga manglalaban, batok sa mga tentasyon, batok sa mga dautan, tungod kay realidad man nga ang iyawa naning kamot, nga gubon ang dalan nga gipanday sa tao nga agianan paingon sa langit. Tungod kay gusto pud siya nga aduna siya'y maiya. Pangayua ang panabang sa tong langit nung inahan. Nga tabangan kamo diha sino mga pag-ampo nga mahimo mong lig-on sa usag-usa. Aron kun mudangat man ang mga pagsulay, mudangat man ang mga kalisod sa kinabuhi, mga problema, mga kahangawa, naa ang atong langit nung inahan nga muuban kaninyo. Ug mutabang sa pag-ampo, aron dunggon sa Ginoo ang inyuhang mga pag-ampo. Ug alang sa tanan nga dinhi karon nagtambong nining santos nga misa, din dawaton ni Jerby Brian o Priscilla Mary ang sakramentos kaminyoon, iampo nato sila. Nga sila sa kanunay makalahutay. Ilabi na kamo mga minyo, nakahibaw mo kung unsa kalisod ang kinabuhi nga minyo. Nakasinati na kamo sa kinabuhi nga minyo nga dili lunlun kalipay. Aduna gayoy mga kalisod, adunay mga pagsulay. Busa, tabangi sila sa pagampo, nga tabangan sila aron makalahutay sila hangtod ang kamatayon magbulag kanila. Priscilla Mary, miyan ba ikaw sa imong kabubuton pagbugos kanunay sa imong kaugalingon, diha sa payugmag pag-alagad sa imong bana? Oo, Padre. Jerby Brian, miyan ba ikaw sa imong kabubuton pagbugos kanunay sa imong kaugalingon, diha sa payugmag pag-alagad sa imong asawa? Oo, Padre. Kamong duha, tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak? Nga ihatag kanyo sa Diyos aron mahimong mga maayong Kristiyanos? Oo, Padre. Oo, Padre. Jerby Brian o Priscilla Mary, sanglit buot kamo magminyo, paggunitay kamo siyong tuong kamot, o ipahayag yung tuyo at tubangan sa Diyos o sayang katauhan. Priscilla Mary, ini si Jerby Brian nga nakaroon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong bana sumala sa lagda sa tuinahan Santa Iglesia? Oo, Padre, akong dawaton. Uyon ka ba nga iyang asawa? Oo, Padre, uyon ako.
Dawaton mo siya nga imong bana. Oo, Padre, akong dawaton. Jerby Brian, kini si Priscilla Mary nga niya karon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Oo, Padre, akong dawaton. Uyon ka ba nga iyang bana? Oo, Padre, o yun. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, Padre, akong dawaton. Itugot, Ginoo, nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug hunahuna sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo maayo o dautan sa kahamugaway ug kapitos sa sakit ug maayong panglawas hangtod ang kamatayon mo bulag kanamo. Ug ako sa gahom sa simbahan sinaksihan sa tanan nga karon dinhi. Naglig-on og nanalangin sa bugko sa kaminyoon nga inyo karong gihimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon panalanginan yung singsing ug aras. Panalangini o Ginoo imong mga alagad nga si Jerby Brian o Priscilla Mary. Aron makabaton sila sa makinanglanon sa kinabuhi nga mo'y gilagway ni mga aras. Aron tayo ila kinang gamito na lang sa pagkabot sa kinabuhing dayon. Panalangini Ginoo kini mga singsing aron kining bagong aron ang imong alagad si Jerby Brian o Priscilla Mary. Magpuyo kanunay diha sa bahigugma sa usag-usa og sa pagbinutan nga walay paglubad. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O panalangin ni kining Biblia nga diha silang kinabuhi magbasa sila og magpuyo sa mga pagtulunan nga gitudlo sa Ginoo nining balaang kasulatan. Paradaan. Priscilla Mary, isulob kining singsing, imaan sa akong paghigugma, ug pag-unong kanimo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Jerby Brian, isulob kining singsing, timaan sa akong paghigugma, ug pag-unong kanimo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.
Priscilla Mary, ako naghatag kanimo niini mga aras pasalig sa akong paghalad sa akong kaugalingon alang sa imong kaayuhan. Og ako kaning dawaton. Ihatag niya isod sa bulsa, niya ampingi ng inyong aras, isagol lang sa inyong puhunan, pero dili puhunan sa tungit ug swertres. Puhunan sa inyong panginabuhi, para buligan sa Ginoo niyong mga paningkamot. Jeremy Bryan o Priscilla Mary, ako maghatag kaninyo ning balaang kasulatan nga mao ang instrumento sa Ginoo nga maghatag sa kahayag giya sa insakto ninyong padulngan. Malipayon kami nga mudawat niining balaang Biblia ug gikan niini huptan namo ang iyang pagpahimangno sa espirituhanon nga pagtuo ug sigon sa iyang kabubuton. Tukuron namo ang among pangandoy nga banay. Atong pahalipayan ang bagong kinasal pinagi sa usa ka masipang pakpak. Magampo kita alang sa katawhan sa Dios ug alang sa bagong kinasal nga atong mga igsoon, kansang kami niyo naghulagway sa panagiusa ni Kristo ug sa iyang katawhan. Ang atong tubag, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong balaan nga amahan dinhi sa yuta, ang Santo Papa, ang tanan nga mga obispo ug sa mga pare sa tanang dapit, nga sila mudala kanato ngadto sa mas halawom ug hugot nga pagtuo diha sa Dios ug usa ka lig-on nga gugma alang sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong presidente ug sa tanang mga leader sa gobyerno nga sila aktibo pagpalambo sa mga mithi sa kaminyoon ug sa pamilya, sa kooperasyon, sa tanan nga mga tao sa maayo nga kabubuton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kang Jerby Bryan ug Priscilla Mary, sa tanang mga minyo nga sila mahimo nga magpadayon sa paghatag, makahimo sa pagpasaylo ug sa pagpangita ug kalipay, pagpalawom sa uban sa paglabay sa matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga tao nga mga masakiton, nag-inusara, nawad-an ug kadasig, o di na og daog nga sila mahimo nga malig-on sa tabang sa Dios ug sa tabang sa ilang mga higala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanan nga nangamatay, ilabi na sa mga paryente ug mga higala ni Jerby Bryan ug Priscilla Mary ug sa tanan nga mitambong niini nga kasal, aron sila makatagamtam sa hingpit nga kalipay ug hingpit nga katumanan sa kinabuhi nga walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga personal nga mga panginahanglan nga atong mahisgot karon sa kahilom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ipakunsad Ginoo ang imong panalangin ngadto kanila nga nahiusa diha sa gugma. Hatagi sila og kaalam alang sa kinabuhi ug puangod aron matultulan sila nga maayo diha sila mga saad. Ligo na sila tungod sa gahom sakramento sa kaminyoon aron makatuman sila silang mga tulubagon sa kaminyoon ug sa banay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Priscilla Mary, pinaagi sa imong gugma o pag-amuma kanila
Imo silang giusa. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Gugma mo'y kanunay niyang tumong. Gugma mo'y katagbawan niya didto sa langit. Ang gugma Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Daigon ang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Palihog mangluhod. Santos alang kaninyo. Gog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo ugalang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kristo magayosada sa Espiritu Santo. Hinamdumigyo ng imong simbahan sa tibok kalibutan, himong Santo Papa ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinamdumi usab mo maigso kahayag sa imong naong kaluye kaming tanan. Himo kami angayan nga makambit sa karabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila amoy kang daygon kamo kang himayaon. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag anak kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo hanta ng dungogog himaya hangtod sa kahangturan. Itong mga pulong itulukan nato sa itong manunubos. Malipay ta sila sa imong hinabang diha sila mga buhat. Ug masayron ta sila nga ikaw ang panagdait manaka ninyo. Peace. Sa kailangan
O Ginoo, diha sa imong gugma, gihatagan mo kami nining pagkalawat, aron mayaw kami sa usag-usaw kanimo. Maingon nga gihiusa mo si Jerby Brian og Priscilla Mary, dinining sakramento sa kaminyoon. Sa ingon iusa sila diha sa gugmalang sa usag-usa kanila. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jerby Brian o Priscilla Mary, karon nakadawat na kamo sakramento sa kaminyoon. Manalangin ako kaninyo nga magpabilin kamong matinud-anon sa usag-usa. Priscilla Mary, higugmaa ang imong bana o pagmaayong asawa diha sa pagtuo, paghigugma o sa pagkabalaan. Jerby Brian, higugma ang imong asawa. Maingon nga si Kristo nahigugma siyang simbahan og pagpuyo uban kaniya diha sa gugma og pagka maunungon. Akong gihangyo ang bagong kinasal sa pagduko sa ilang mga ulo og sa matag pangamuyo ang inyong itubag. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios pinaagi sa iyang pulong sa iyang baba. Amen. Maghiusa siya sa inyong mga kasing-kasing diha sa malungtaron nga bugkos sa gugma nga timos. Amen. Panalanginan kamo diha sa inyong mga anak ug ang gugma nga inyong ibubo kanila baslan unta og usa ka gatos ka pilo. Amen. Ang kalinaw ni Kristo magpuyo unta kanunay diha sa inyong kasing-kasing sa inyong panimalay. Makabaton unta kamo og mga higalang tinuod nga mobarok uban kaninyo dinha sa kalipay og kaguol. Amen. Amen. Andam unta kamo kanunay sa pagtabang og paghupay sa tanang moduol kaninyo diha sila makinahanglan og panalangin nga gisaad alang sa mga maluluyon mo kunsad unta diha sa inyong panimalay. Amen. Amen. Panalanginan kamo sa Ginoo diha sa inyong mga kabudlay og makapahimulos sa ilang bunga. Ang mga kabalaka dili makapaguol kaninyo, ni ang mga tinguha sa mga butang nga yutanon makapahisalaag kaninyo. Hinunua ang inyong mga kasing-kasing magatiman sa mga bahandi nga gitagana kaninyo didto sa kinabuhi sa langit. Amen. Hatagan unta kamo sa Ginoo sa mga tuig nga malambuon aron makaani kamo sa bunga sa usa ka maayong kinabuhi. Og tapos kamo makaalagad kaniya nga makanunayon dinhi sa iyang gingharian sa yuta. Dadon unta kamo niya ngadto sa iyang tunhay nga gingharian sa langit. Amen. Ug ang Dios nga makagagahom manalangin unta kaninyong tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa atong dadon og isangyaw ang gugma og kalinaw ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Atong sugaton og magampo kita alang sa bag-ong magdiayon.
the bride. Stand together. Good at us for more than this time with you. Every prayer has been answered. Every dream